Ang atong tubag sa salmo nindot kaayo nga sugdan sa atong pamalandong. Nagkanayon kini nga ang atong Dios moabot aron pagluwas o pagtiwas. Aron pagluwas kanato. Nindot kay paminaon no. Ganahan mo? So luwason ang imong utang. Luwason di na ka makautang. Okay, unsaon pa niyo kasagaran mangutang ta para pa ospital. Nya unsaon pa man pagka-ospital nga igo na malang yang ingon bangon. Awa na. Akong papa unom ka tuig paralyzed. Si Pedro akong maguwang hangtod karon 30 na ka tuig kapin paralyzed lang yapon. Pero og si Kristo di ay og naa ignora bangon. Bangon pasanon pang iyang gihigdaan. So why imposible? Matod pa diri sa unang pagbasa inig-abot sa Ginoo pastilan ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol maglukso-lukso na kuno. Ang kana kunong disyerto nga porting inita mahimo ng linaw, mahimo ng tuburan sa tubig. Ang wagi manubo nga tanom basta managko na mga tanom. Sunan gana kanindot ana. Tuo mo na. Anong hinay mo kay inyong tubag? Mutuo dili. Nya kumusta maron sa inyong balay? Nakautang pa mo o wa na? Mo nakaywa man mo mutuo. Ang atong gituhuan dili sad padiroy kanang ang Ginoo mo tabang ramana niya kanang magyud mangutang mangyud ta kay di gud paigo ang atong namang gipanahon dili paigo atong sweldo. Di oy basta nagsunod ka sa Ginoo di jud ka makautang. Si Mother Teresa of Calcutta, sila Saint Francis of Assisi o tanan nga mga nagatiman, St. Vincent de Paul, St. Gian Bosco, nagatiman man gitong mga masakiton, 40 pag yung daghana silang giatiman, apil pa ng mga orphans, apil pa ng mga tiguwa nga wa na nagatiman. Wa man kautang. Sige ramang panghatag. Nga naman, kay ang ilang gibatunan nga ang Ginoo mo hari gid unta sa ilang kinabuhi. Maunay number 1. Muna nga ngatong pag-ampo sa amahan namo gauna gyud moabot kanamo ang imong gingharian. Kay maghari lang gyud ang Ginoo, siguro gyud wa nay problema wa na gyud. Kay kundi na gyud ka maayo, patyon man sa ka. Parihang St. Teresa of the Child Jesus, di naman maayos iyang tuberculosis, patay. San Roque, di maayos iyang sakit, patay. Pero wa mamatay nga aguni, antos nga kanang murabag selpiti ba, namatay nga malinawon og malipayon, murabag disyerto naman gito silang kinabuhi no. Disyerto na gito kay karamang wala na itambal nga makaayo, wala na gani kayo nagatiman, lonely kay ka, dili na ka makaapil og kaning mga party. 5 gud ka tuig St. Teres nagsigig antos, di nakakaapil. Si San Roque gipreso pa gani hantod namatay, iro na lang gani mo'y naghatag niya pagkaon. So ano bang og ato nang tanawon murag disyerto ba kanang murag batag wa nay lami, wa nay makita. Nakaagi na mog disyerto. Wa man say disyerto din sa Pilipinas. But ako nakaadto kog Amerika, labi na kanang area dias Nevada, 40 gina ka disyerto. Murag nagi-usay mag-travel og tag 3 hours ang dagan sa sakyanan kung atong i-convert diri kay miles Manila dito. I-convert na to dire, abot siguro tag 120-130 kilometers per hour ang dagan. Taggurha, tagutlo ka oras magdagan, wa kay makitang balay. Ang karsada, porting street ay iglingi ni mo kada kilid. Mga bato ra gyud kana ra yung brown ba kana mga murag ano mga bunbun bitaw nga nag-ana. Yan ay mga bato nga color puwa na itong. Ang tanom wa gyud. Wa gyud tanom.
Luoy kay naon ba? Pero perting daghana nga to mag-agi mga sakyanan. Niabot man ta nin disyerto. Amo lagi kanang bang way puol sana kanang monotonous kayo ba? Lakaw-lakaw ko dito kausa sa subdivision nga akong gipuy-an, mga 2 ka semana kong gapuyo dito. Napuo ka adlaw ba to? Gipulan kog lakaw may man din sa ato maglakaw ta na mga kanang anang si mga langgam tong gagmay. Adag ko maganing uban pero anang yung sana mingaw ba? Mingaw, makapa lonely. Pero kung naay Ginoo, why mingaw, why lonely? Manabita kami mga pare, pangutanon mi, Father, lonely kayo mo. Na lagi, we are alone but not lonely. Nindot paminaw no? You are alone but not lonely. Pananglitan, ang asawa, giharian sa Ginoo, niya ang bana, di na mauli. Di kina siya mag-uol. Nga naman, kuyog niyang Ginoo. Muna igulis bana, relax ra gyud na siya mudawat sa bana. Mura lang ang bana kuyog kanunay ba. Ana. Pero kana mga asawa nga biyaas bana, niya malonely dayon. Oy, mangitag lain ay. Ang mga bana sad nga biyaas asawa kay ni abroad na ingon di madawi lonely kayo. Nya ang tuwa sa abroad siya bugnaw kay diri nya lonely pag yun ngita sa glait wa may Ginoo, di ba? Nakaron unsaon man aron ang Ginoo ni anato, ang mahal nga Birhen Maria gisudlan og Ginoo tungod kay limpyo siya ang iyang kasing-kasing hinuon, especially made gining mahal nga Birhen kay pagpanamko niya pagsugod niya turok sa tiyan siyang inahan nga sa tuinganan ng inahan ni Mama Mary Ana, Santa Ana. Pagmabdos ni Santa Ana ni Mama Mary wa gialihan sa Ginoo daan aron pinaagi sa grasya sa Ginoo, gialihan daan nga dili katapot niya ang original sin. Ngano man tungod kay gustos Ginoo anha siya mataw sa mahal nga Birhen Maria. Sama siya sa Eva ba si Eva, di ba si Eva mamuntoy unang babae gihimos Ginoo gikan sa gusok ni Adan. So immaculate putos Eva, wa putos siya sala pagkatao niya, pero natintal masyawa di dito gasugod ang sala nya mutapot na nato ang original sin tanan. Ingong Ginoo asa man kusod o taguangkan kay gusto man siya magpakatao aron iyat ang luwason, asa man kumusod og taguangkan nga kana bang limpyo, wala pa may bunyag sa una di ang tanan yung tao pulos gyud nakasala matud pang San Pablo. Gahimo siya bag-ong babae, pamasin mudaog ang maong babae batok sa bitin nga nagtintal ni Eva. Muning si Maria gitawag og ikaduhang Eva or bag-ong babae. Ang image ani wa man dita kabutang diri kana bitan sa Legion of Mary kana diha sa Milagrosa kanang dako kay diha nga kanang shrine diha statua nang dako kayo dako kay nang os bitin giyatakan mo na image sa Immaculate Conception mo to yatakan. Si Maria kay wa man gyud kasa iya man yung gisunod ang Ginoo. Mao tong nataong Ginoo diha niya. Nilingi ako na imong tupad. Ing nanakay Ginoo diha o naay bitin. Ang tan ako na ba. Ina unsa may naani mo Ginoo o bitin. Ambot lang na uban nagsimba hasta ganining gawali pero ang suod kasing-kasing bitin dili Ginoo. Nya ilhan ani mo basta naa gani Ginoo wa kay kaguol, wa kay kabalaka, wa yu kay reklamos kinabuhi. Kontento kaayo. Mura lagi wa na bay disyerto ba? Wala nay kasakit. Mao na si Kristo niingon
Ang anak sa tao nga natawag gikan ni Maria nga mao siya dunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala o sa pag-ayo sa mga masakiton. Unsa may una niyang gibuhat? Ang pagpasaylo gyud sa sala. Muna mangayo gitag pasaylo sa Ginoo. Niya mangumpisal. Nya human mo desisyon nga di na kita mo balik sa sala. Niya mabalik wa tuyo tungod sa kahuyang balik na sad kag pangayog pasaylo, pero i-desisyon gyud nga di na ka magpakasala og paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Mao ra na siya. Mawita na ka nang nagpuyo-puyo. Padir, unsaon manamo nga makakalawat mi. Nako, pagbuwag mo puyo, niya pangumpisal, niya ayaw na mo pag-sex. Kana, wala. Ipakita las publiko nga nagbuwag mo puyo. Hasta sa nang mangutanan ako, Padir, dili dahil may pwede mangumpisal nga kaming nagtipon pulos babae, na puyo-puyo, na ubansad pulos laki. Nako, nagbasol yung ka, buwag og puyo anang imong katipon diha nga pariharan imong gender or sex. Buwag diha, nya pangumpisal, wala, malawat na ka. Ana ba? So unahon gidi ay ang pagwagtang sa sala. Mo na, puy-an din ta Ginoo. Tanawan ng taong makasasala. Di ba murag disyerto ang naong uga. Gusmod, way kalipay, ano bang murag way kinabuhi, maghinok to. Ngano ka? Maman. Lain mo kikang naong, murag wa man ko'y tagad-tagad. Ay lang, okay naman ko. Kanang bati kayo, pero kanang naay mga mapasaylo na ang sala, wa na'y sala, oy, jolly kay nagnaong. Kusog mga kay na mo palit og slot, kaya ng mga kwan, baka ng mga wa kay sala, mo bitang nakukining atong ipamaligya na slot, mo determine po ni siya. Sa ato bang mga online parishioners, inana, daghan man ni kayo, 126,000 na ganang subscriber lang, ang mga viewers, daghan kayo na tanan. Pero hinay kayo ang palit. Mag-imagine ko ba, malit lang tanlatag sa kaslat. Nganong hinay man, kasabot na ko. Tungod kay kasagaran, pulos dagkog sa apil na ning nagwali. Dagkog sa, baka nang nakisa, di ka ganahan mo share sa imong isig katao. Daw kay kastanan. Para na mga manuyupay, daw kay nagkwarta, mangawat pamanggani. Tanawa na mga hangol kay kwarta, kana mga materialistic, mangawat pamanggani, mo share na bahinoon. Pero nanan imong Ginoo, sus magbutok-butok imong dughan, bisag labandira mo palit gyud og slot, bisag maidra mo palit gyud slot, buta masahista mo palit gyud slot, limpyo man kasing-kasing. Na siya. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na mamiya na tagsala aron kapalit tag slot. Namubiya na ta sa atong sala, ha? Aron kapalit tag slot. Lingaw ra ba ko kay ni abot na ta og 14,000. Ala, slot. Pero gamay ra kay lapas, 14,005 slots. Di ba? Kanindot ana. Halin-halinan kita gahapon, mga 141 atong halin gahapon ka slots. So, basin pa di ay abot na ginig 15, 16, ika-January, kasugod na kita tingali ani og abli sa atong sugod sa atong project. Labi na yung mahurot ning napamay 40,995 ka slots. Mahurot ni hangtod January, magtaghoy-taghoy na lang tani. Ingon na nas Brad Loloy og sila Brad Boy atong pastoral og finance, ingon na nga bahala nagmamatay ng pariya ato ni nabitatay ko nabitatay pundo karon kasi kita ginuin taon ay taupatya Lord, ay taupatya sige malagana. Pero mahurot na ni naman secure naman ang kaning pagtukod, mamingon na sila ako tanig jutay para ipahimog nitso ana niya gamay ra makuha ni.
Nya butang aglapidang ka ng nindot-nindot. Okay ra ka na mga 50,000. Habilin sa ato mga 39 million kapin. Tukod na building. No? Sige na, manindog na ta.